Sabay nating ipanalangin ang Orasyo Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa aming batikos, oh, pati Arbonong Junior, oh, Bernie Pito,
three-time KBP Golden Dove awardee and the two-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoff Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, maayong buntag Luzon, maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Universe, maayong Pasko natong tanan. Ilang oras na lang ba? Pila ka oras na lang ato dong i-check be kung saan ay oras may gala. Kay oras naman na atong gikuan. Wala na itulog kay kung ay na katulog ron. Pindi. Para tuloy-tuloy na niyon niya. Ha? Pindi, kaya kabiramax man si Mister. Mata kayo. Alas 6:52 sa atong oras. Disyembre 24. 17 na lang ka oras. Pasko na Huwebes pa man, di ba? Miyerkules. Ha? Huwebes. Thursday karon. Kumusta mong tanan? Unsa ba inyong mga menu? Unya sa Noche Buena. Ako, isda-isda lang yan. Lapu-lapo lang daw yun niya. Lapu-lapo. Tapos, magsugba lang tagpanga sa bulinaw ani. Lapu-lapo? Sugba o kahasol ba? Pero unya, namag-ibang kasi klase ang kuhan. Unya, na ipalitson. Di magkita mi maglitson sa akong asawa kay diabetic o high blood. High-tech. High-tech man mi doha. So, tabla-tabla lang nito Mga lang tawag mga kuhan ni gulay ani, basoy, kalamunggay, anaratanan. Pero siyempre naman tayo mga bisita. So mapugos gyud ko ani nga mag-order og mga 22 kalitson tanan. Pero para nako. Kana bang, di kaya nato pugso na itong kaugalingon. Kana mga Noche Buena. Nana, kay, kuhan man kaya na siya. Wala ba usay na anda na kaayo. Kana bang, testingan daw nato ron nga kung naana Pero testingan po ron nato ang kanang bahalag unsay naa sa lamisa or wa man sa lamisa. Bahalag bugnaw ng tubig or init tubig ba na siya diya. No, ang importante nga nalampasan nato ni tanan. Kana, no? Murag mo gini kanang survival gyud ta ba kanang Survival man ni nano. Diya, kamo nga mga ta siyempre naandan naman gud kagahi art, naandan na. kana naanda na. Mo na nagkautang-utang pa. Mabitaw na ang question of the day nako nga kanang buntagan. Ha? Sige. Kanang bisitahin sa inyo ang atong gahi page. Nami sa gahi ni Bay nga page ug siyempre namina po mo karon sa Home Radio 93.5. Bisitahin mi unya appeal mo sa ato ang poll of the day. Ang atong poll or question of the day is Swimming pool of the day. importante gyud ba nga mag Noche Buena? Ha? Siya ba nga pangutana ka na? Ay dili. Ang ako gina-consider ani. Una nga tubag. Dili pwede wala. Mo Kaya galing. naandan. Naandan na ba nato na? Pero naapoy karon magalis unawat kanang mga na-appeal po sa shutdown gang. Anong balik-balik maging nga na-appeal mi sa shutdown? Hantod nga di nakabalik, mausog yun nga gang. In fact, daghan ang tag mga petitioneron. Daghan ang tag mga pledgy. Daghan tag ipampadol. Gusto mo appeal ani nga gang? Ha? Kay kani nga gang, mauni ang perming kapanuktok sa dole. Nga, in fairness, tungkol ani nga gang, kadawat nag-ayuda ni Mayor. Daghang Mayor. salamat sa iyo mga gift packs, mga grocery items. Salamat sa inyong ipanghatag diri mo dawat na with open arms and open legs. Pero sa tunay lang, kani yung ipanghatag sa mga amo ra po nang ipanghatag sa uban. Actually. Sa tinud-anay lang mudawat mi. Pero salamat kayo sa inyong pagtunol diri sa among programa. Namin mga gift packs diri. Nabdan. Pero amo ra po ning bahala na mo. Amo po ning ipanghatag. No? Kahit ay mo kabalaka, wa pa mo nakahatag, wa mo po may deadline. Oh. O dawat na yan to January. Di, hantod February 15. Ate February 15. Yana. Importante gyud bang mag Noche Buena? Mo na Mao ipangutana. na to ang poll of the Again, day. ang una, Dili pwedeng wala. dili pwedeng wala. Naanad Na niya gyud na. dapat. Pero mo na po ipauta nga okay ra nga wala.
okay ra nga wala. Oh. Ang importante nga healthy ta, nag-uban ng pamilya. Ang pamilya nakalatas ta ani nga. Matatag alas 12, inom lang tag tubig, then tulog balik. Oh. Uban sa mga pag-ampo, pasalamat, diya, kapiskay sa atong panlawas. Daon na. Importante gid ba mag-Noche Buena? Ikatulo, Ikatulo, kung hatdan sa silingan. ang dami. Na may mga silingan nga butan yun. Mga bota na, tama. Na tama. po'y mga silingan nga hantod doon bisag Pasko na wag yapon katinggi. Ana, na mga silingan di nga nabikil lang tungod lang sa iro. Na mga silingan di sa iyong mga subdivision nga nabikil lang tungod sa parking. Or nabikil kay nagbuhig baboy baho kay matagbuntag. Ana. Or nabikil kay ang basura gi katag-katag sa iro. Ah. Unya dili imong iro, nagyaw-yaw din ka unya na hurt din siya. Na-hurt. Pero tungod ani na po yung mga silingan diya nga mo ingon sa mga uy na ami diri spaghetti o. Uy na mi humba diri o. Uy na mi fried chicken diri o. Uy na mi sinog ba diri o. O di may platito ron na siya pero niabot pa po 52 kal platito. Oo, mo galing. Laylay flavor sa biko na isa itom-ito, mang isa brown ana. Labi na kung nakapuyo ka na napitas sa may upol. Ana, kusog ka na sila mga hatag o mga taga-kuhan. Oy, sana all. Sana all. Labi na kung naka sa may ipunan. Ay. Ay sus, grabe. Mau ba? Punon ang imong manihadog suman. Ambot lang sa kung mga silingan sa Westwoods. Kana sa Westwoods. Ambot lang. Kamo manggudi sa Westwoods, naghinulatay mo kinsay mahapon. May nagbikil diha, nabikil. Ni uli og US. Kamo dia kanang Westwoods, kanang Westwoods ha. Di na pareha sa kana mo sa pag-ibig sa Kisanlo. Ang kanang Westwoods, hantod alas 11 naghinulatay. So, ang naitabo diha, kamo mga taga Westwoods, lower the expectation. Kaya ang tawag ana siya, mo nang tawag nga expectation versus reality. Wala na. Importante gid ba mag Noche Buena, mga kagahi tubag na. Tubag na ha. Dili pwedeng wala, mo yung pinakauna. Oy, before running kon. Okay. Okay ra nga wala. Okay ra nga wala. Ikatulo, kung hatdan ni sa Kung silingan. hatdan sa silingan. Okay. Wala. Oy, teka muna, before na itong kuan sa atong guest karon mga kagahi. Uy, ang medyo- Regional Mobile Force Battalion Yes. Kay dunay 26 ka entries ang Regional Mobile Force Battalion 10 sa digital poster and infographic contest. Oy, Nakapos tapos kini sa- sa FB page nila. Good morning dia kang Colonel nga kuan. Lascano no? Mhm. Ha? Good morning, Colonel. O nila ni Captain Bilarde. Good morning nyo dia. Good morning. O sa tanan nga mga gwapo o gwapa nga mga police dia sa Regional Mobile Force. Daw biya mga pangit kalori pod. Ay, dili nila ginadawat. Idamay-damay. Pag-apply Okay. pa lang nimo sa Napolcom, rejected na yung ka. So again, nakapost kini sa FB page nila sa Regional Mobile Force Battalion 10 Facebook Nada, page. naka. Umahimo ninyong mag-like sa ilang mga entries. Bitaw. Uy, gwapo ba? Gwapo ilang mga. Patanaw daw ko, patanaw daw sila. Ang ilang voting anihan to kani January 15. So at least mga digital Masara, mga i-like lang, i-like. digital posters ni na ilang gibuhat. Gwapo kayo, gwapo. Tanawa, nana dia, na-post na. Ah, Mo na siya. Ha? kana. Kana? Patanawa daw ko ba? You can talk peace and have a gun. kana na isang laban para sa bayan. Gwapo napagawa sa ilang Sa mga payuban. napagawa sa ilang Kana para mga ba? design. Mo na siya. Ikatulo, digital poster. Di na mao mo na. Mo na ng art card. Ay, good morning yun. Oy, Good pwede morning, na po na. morning, Mga morning. bataron nga hilig sa kanang computer. Kaysa masigil mong TikTok niya nga. So, sayaw mo na yung sa nagapita. Ha? Ano mabikil magyukanan ka TikTok? Di lang kay- kakabalo mo sayaw. Ayan nga. Uy, ang kanang ato ang gahit ni Bayo, pamalit na mag-TikTok lagi. Mo galing. Ha? Mag-2021 na. Atong anak mo ito ipa-TikTok din na kita. Kung ang asawa di ay, madaot. Pwede sad basta mo booking shorts. Okay ra sa tana. Bitaw. Oy, tayo basa ha? Kanang, mangunsa na po ta. Naigesta karon medyo Mang-inspire. ganina pagtanaw na ko ani sa tong interview na bikil na dayon ko. Kay, nganong gaagbay-agbay mo po na rin na sila? Dili magtiayon man na kasunod na. O ba? Oh, nabikil na rin ko 23 anyos pa rin eh. Kana silang duha, 23 anyos? 23 anyos pa rin ni sila may gala pero Mao, day, kulba mao- na nga negosyante. Mao di nga grabe pa kaswit nga uyab pa di ay. Pag maminyo na mausab na na. Ang kanang bana din na magpakita sa kamera. Ikaw na dia. Kapoy ka naman. Ana. Storyahan ka na ni Art of the Burning. ah. Diya. Unya ayaw pag off shoulder ha. Ay pag off shoulder kaya isa ka na imong off shoulder. Bona, gisa ka po rin ng off shoulder. Kailangan ang uyab sa tapan. Ana, ha?
Oh, anyway, mga ato bitaw. Isa ka inahan ni nga nagsugod sa pamaligyag online sa mga plastic cabinet. Oh. Okay ha? Nagsugo sa ginagmay usa ginagmay. dua ana ra. Karon sa lagtod na may istorya, ha? Nanay ka galing budiga. Ha? Og mga resellers sa tibuok Caraga region. Oh. Grabe. Nagsugo siya diha sa Butuan. Oo. O tepa sa good morning sa mga taga Butuan. Ilabi na siya tong mga taga Butuan diha nga ako ang paboritong kanta ko mag-video ko is To All the Girls I Love Before. Oy. Diha sa Butuan. Ang ato ang certified kagahi nga wholesale supplier sa Caraga. Nga 23 years, Ginoo ko, kabata pa ba ani? Ladies and gentlemen, si Ma'am Jessica. Uy, unsa po din siya kanang kuan po din siya kanang uy nawala man lagi lang zoom lagi. Sorry. Ito. Nang zoom dia. Nabikin sa bana. Nag off shoulder man god. Gipahawa din sa uyab. Ipawa din sa uyab. O sige, tapad na mo na. Okay na, balik na mo. Pero na sila anak, actually. Giuna sa nila ang paghulma, haya ang pagminyo. All right, ana ba sila? Ana, nagbabalik na po. Ayan, nagbabalik na po ang ato ang certified guy kabay si Jessica Galindez. Good morning! Good morning, Jessica. Good Jessica, morning, ikaw ma. na ipaila-ilaan ng imuhang kuan, banahonon, nga mayunta, magdayon mo hantod sa tumoy sa kalibutan, nga nagpaibog mo na mo sa imong status niya. Bitaw, kisa na imong palalab, Jessica, nga imong last time mong tapad. Hala na putol na sa may gana. Wala na, nagikusi na po sa ilalom may gana. Oh, ana, ay kay pag igat-igat lang do ba kay di na sila kakumpiyansaan ba. Mga gahi ni bay, mo itong gahi ni bay na ilang programa bitaw kay mga di nakakumpiyansaan. Mao bitaw ilang mga asawa ga uban-uban permi alas 6 sa buntag pa lang sa istasyon. Kay ginabantayan ilang mga bana ng mga style na. Kay kana sila wag yung mga ayan ng mga tawanan na. Labi na kanana, oh bitaw na nagpaputulog buhok kay tungod kay unsa kay na daghan na kaayo, para di na kayo makailan. Ana. Oh. Ha? Wala lang, labing na sila. Again ha, balikan na to. Importante bagit ang mag-Noche Buena. Una, siyempre di pwede wala na. Pero di man na sila para sa ano. Di. Ikaduha, ako sila kay wala pa sila nakabalik sa atong linya. 23 years old, kaslunon, unya, unsa na siya? Online selling, karon na sila kuan ba nanay wing van. Wing Sa van? una gamay pa na ilang truck nga gakargahan Oh. sa online. Actually mga napadulong na din siya ng mga RTWs, may nga na Mo ba? ba? Mo ba? Anton nga naitabo na din siya yung resellers. Ay na, maayo. Kana bang atong istoryahan nga tanan gyud may gala, nagsugod gyud na sa mga ginagmay. Ayaw gyud mo og kataranta nga, gamay ra man ni. Dapat mo gyud na inyong mission. No, di ba para Hoy Jessica, good morning kanimo, gadagan na tong oras. Di ba yan among istasyon? Black timer mi dire. Asa naman ka lang nga? wala-walang signa. O sige, di na natin pailele mong bana. Sige. Hello, Asan siya? Jessica. Online seller, Oo. nagsugod baligyag plastic cabinet. O yan, nanay bodega karon sa Kuhul, Caraga region. Nana sila wing van kanang dako kay ning Dako ang ayo, kanang murag dako kay murag bintana nga mga ana sa imong truck ba. Ikargahan na sa daghan kayo nga kuan. Oh. Ayan na. Okay, langga, okay na mo diha langga. Ayan, i-unmute sa i-unmute. I-unmute. I-unmute langga, i-unmute ang imong usa. Paki-unmute ko sa imong Zoom diha. I-unmute kay para kamera mo unsa dire. Ayan. Oh. Good Kinsa morning. magyud, kinsa magyud ka pamikil nimo diha. Oh, Jessica, pakilaila ko sa imong banahonon langga. Ha? Saman. So, mag-story na po na mundo diha. Muna diha. Oh. Balik ta mga higala sa ato. Okay na, Jessica. Ayan. Ha? Okay na? Hello? Unsa man mo? Para sa gyapon mo diha? Para Ana? fiber kay pumuli nga. Okay na? Tawagan na ka Dito, natin be? sila. Para Okay. audio. Pakitubag na lang ko sa imong sa diha langga be. Pakigamit sa phone. Ana, okay. Good morning, Jessica. Hello? Okay na? Okay Ayan na. na po. Ang imong phone langga nanawag pud mi nimo. Nawala na po siya. Ha? Hi, ma'am! Nana. Hi, ma'am!
Landline na lang ta, landline. Good morning, Jessica. Hello, sir. Good morning. Ay, salamat ni Tingo rin ka. Salamat sa Ginoo. Kasi dako kay kini nga milagro ni buntag ka mga higala. O nakatingog rin nga to ang bisita nga si Jessica Galindez, wholesale supplier. Good morning, Jessica. Hala! Kawa na po siya mga higala. Murag, dili ta meant to be ani. Oo. Ay, listen, mo istorya kaslunon lagi mo kay murag muhin na yan. Murag na, delikado yung relasyon ani. Murag na yung mga sinyales. Hello. Yes. Jessica. Oh, hello, sir. Okay na? Okay na ka, Jessica. Usay mong mensahe. Okay, Jessica, nabalintong man mo. Kanang sa ipatindog ang iyong cellphone ka nakahigda man mo anang sa mura man mo gahigda sa kama anang duha. Ana. Okay. Jessica, kinsa man ay imong banahonon? Ha? Ade, ay di na to pugson Jessica, di alam ta sa kuan. Di alam ta pugson. Ang oras atong ganato. Alas 7. Alas 7:07 na. Atong ganato sa Viramax. Ang ato ang question of the day. Importante pa ba ang Noche Buena? Good morning Jessica. Kana na sa telepono na talaga. Landline na lang kita. Hello. Good morning Jessica. Madong ka na ko ni mo Jessica. Good morning. Si Kuya Art ni mo ni o si Kuya Bernie. Good morning, sir. Jessica, ato ni nga sugdan. Unsay mo mensahe? Nauman diretso. Nalingaw ba mo? Kanang Jessica, nagsugod kag bamaligya ani mga cabinet kay plastic cabinet rang. Tama? Oo, sir. Kano sa unsan tuiga man nilangga? After na po nanganak, mga January 2018, sir. So more than a year ago, halos magduha ka tuig na, no? Oo. Unya, gawas sa pag subdivision. diara sa subdivision, diya ka sa Butuan. Oo, sa Butuan, sir. Asa man mo dapit sa Butuan? Actually, nagpuyo may pareho mi sa akong husband soon to be sa Dumalagan, sir. Pareho po'y anan. Siya ni ato man ang siya kuan. Sorry daw. So, nanganak ko atong nga time. Kanya wala siya. So, manangita ko laing means na makakita kay exact sa nanami anak, breadwinner man pod ko, sir. So, ito nga niangkat ko sa akong amiga o mga Dorabac tapos isang deliver na ako subdivision. Kabalo ka nagpuyo ba media banda sa may Gingo na subdivision. Wow, silingan. Diha dapita mi, kamo diha mo sa Dumalagan, no. Anyways, kanang karon ang imuhang pagsugod o pamaligyag cabinet, nga plastic cabinet imo pang ginaangkat karon dako nakakaayo karon nga unsa distribution. Tama? Tama gid sir, tama no? sir. So ato na ni pag mag-iahak na pita ikaw lang to mag-burn. Sumo kito among gibuhatan. Primero barang kagyo kayo gito nga mga time. Sige. Medyo struggle siya kay bisod kayo pero kadugayan ni asin sura pod biya gihapon. Kuya sa ato ba? Nalakay anak. Mo lagi sir, oy wag ginapog nga lang kalami sir na nakaanak gid ni sir. Ato karon sir na duk. Ay bantog ni ay kag hammer man ka. Ay sa akong bana sir, oy mo ay sa ba hammer B. Okay, magbalita sa balita. Balita sa amin, magbalita sa pasaylo agi ni Megala, wali na ginamon ni control ni mga linya sa atin. Alas 7 Jets, ano yan itong mga gaya nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gaya nga balita hatod ka sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C. Para mas healthy and COVID-free. O ganyan detalye sa atong mga balita nining orasa.
Patayan ko sa kalalaki human gitigbas sa Kalilangan Bukidnon. Biktima giilang si Eddie Liangco nga gitigbas sa iyong silingan nga si Kim Ralph Lumahang. Sa investigasyon sa mga pulis, parehong nakainom ang duha ug duna nay dumot daan. Nadala pa sa ospital ang biktima apan gideklara kining dead on arrival. Patayan ko sa kailadong sospek sa bukas kotse gang sa Barpa, Agdao, Barangay Leon Garcia, Davao City. Sospek nga si Michael Hubay mibunlo sa armas diyan na ibalaan nga pulis ang iyang nabaligyaan. Kay namaligya po ni siya og shabu. Napalitan kinig valor 500 pesos nga shabu. Patayan tulo ka armadong lalaki sa Pinusilay Batong mga pulis sa Barangay Sumbakil, Pulumulok, South Cotabato. Una nagpabutog arma sa mga suspect diyang giserve ang warrant of arrest sa kasong murder bato kang Katukan. Naig-uusap ang duha ka kauban sa suspect ang nadala sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Giposil patayo sa katindira sa STL outlet sa Barangay 3 de Mayo, Digo City, Davao del Sur. Biktima na ilang si Melody Cañete nga giposil sulod mismo sa trabahoan. Wa pa maili ang suspect ug blanco pa ang kapulisan sa motibo. Pipila ka mga tao, dakpan sa bypass operation sa kapulisan og PDEA sa Barangay Karituan, Cagayan de Oro. Dakpan si Ark Damalan nga napalitan og balor 500 pesos nga shabu. Nakuha sab kaniya ang usa ka gramo nga shabu nagkakantidad og 6,000 pesos. Sa Barangay Poblacion Medina, Misamis Oriental, arestado ang duha ka babae nga napalitan og balor 500 pesos nga shabu. Mga suspect sila Rica Piñalosa ug Lea Libago nga puros naa sa drugs watch list. Sa Barangay 3, Cabanbaran City, Agusan del Norte, dakpan si Arsa Alik nga nakuha og kapin 2 ka gramos nga shabu nga kantidad og kapin 20,000 pesos. Dakpan ang 2 ka lalaki nga nagtupahan og kasong murder sa Surigao del Sur. Mga suspect nga sila Michael Cuarteron nga taga San Miguel ug Joseph Garcia taga San Agustin. Way piyan sa batok sa mga suspect. Yeah. At ito nga po mga kaibigan, ang ating makata, Art Bonok Jr. Okay ning bahing na hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Girekomenda mismo sa mga doktor nga mga gwapa kini nga bitamina, Cherry C, para mas healthy and COVID-free. Yo, come on. Oh yeah. Anak ko nga, di makaangayan na dali. Simulan na natin ang buwelta. Mga kagahi, unyang gabi naandan na sa Kristohanong katilingban ang magsaulog sa Pasko. Kana ang panahon nga dungan mangaon dayong abli sa mga regalo. Apan pinasahi ang kasaulugan ta karong tuiga. Ilabi na nga naakita taliwa sa usa ka grabing pandemya. Sa atong panagtapok unyang gabi isip pamilya. Ato sab nga handumon kinsa sa COVID na nga biktima. Lakip na ang mga frontliners nga grabing sakripisyo nila. Ato silang iapil sa ato mga pangamuyo, ilabi na itong mga galisod sa ilang pamuyo. Sa mga gatakilid tungod sa krisis nga panahon, di na nato pugson ang atong sitwasyon. Timan-i nga niini nga selebrasyon, si Hesu Kristo ang pinakarason nganong ania kita karon. Dunay uban mang good burn nga muingon nga mingaw ang Pasko tungod kay sama sa ato mga staff wa sila nadawatan nga bonus o ka mga aginaldo. Wala di ay! Apan timan-an nato nga ang matag usa kanato nagsilbi na bayang regalo. Blessing ang matag usa sa atong pamilya kay galaan karong Pasko. Di na kaayo mo focus sa mga material nga mga butang. Ang importante nga naa kita sa luwas nga kahimtang. Kay magunsa man lang ang mga kabtangan kung doon na po'y mga bikil ang atong pinagsamahan. Busa karong gabi, timan-ing ang pamilya importante. Gaksa ang imong pamilya, haluki ang imong bana o asawa. Ay. Ug diha nimo mabati nga sila ang pinakadako nimong nadawat nga grasya. Merry Christmas mga kagahi, ang importante buhi. Bahalag way party ug way nataod nga Christmas tree. Okay ra na basta si Mrs. Perming nakapanti. Uy! Bahalag
Balag ang kinaon bahaw, ug walay beer nga bugnaw. Basta ang brief ni Mister, di lang lawlaw. Bitaw, ato raning iagi sa pakatawa, kining atong nasinati nga pandemya. Timan nga wa baya ka mag-inusara sa kalisdanag problema ning tuiga. Kay halos kitang tanan, hilabihang naapektuhan. Apan pwede ragyapon kita maglipay sa pamilya manag-uban ug ang problema pagkakatawan. Time. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed ug graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastard maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabatikot sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Nagbabalik po ang inyong mga kagaya. Ito po ang Hilas King Bernie Ug Bitok-Bitok. ang inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Ilang oras na lang, Christmas na. Ang among pangutana diri, importante gyud ba ang mag Noche Buena? Ang ingon na ingon, dili pwede wala. Ingon ang isa, okay ra nga wala. Ang ikatulo, kung hatdan sa silingan. Ang niingon nga, unsa? Ang unsa primero, 40%? Dili pwede wala. Okay, Pila? naanad na, 40%. 40%. Oh, Okay. Ang niingon nga, okay ra nga wala, 43%. 43%. Uy, burag bahin ha. Ang niingon nga, Kung hatdan sa silingan. depende, kung hatdan sa silingan, ha? 17%. So naagyapoy gahulat sa silingan. Mga silingan! Basig na mo'y sobra diha. Oh. Pero ayaw po tong katong tabang ha. Basig katong mga pagod po ninyo ipanghatag po ninyo. Kanang kung magbiko gani imo, kinahanglan nga katupong grabe ang latik. Ha? Dili halos tabang. Uy, tunga-tunga ha. Dili pwede nga wala. Okay ra nga wala. So medyo tunga ang atong mga Meaning, netizens. at least, ako nalipay ko ani nga, medyo
nadawat nato nga kini nga tuwa nga kasalugan sa Pasko. Dili secondary or tertiary lang yun ng kay pagkaon. Ang importante, luwas. Yes. Ha? O siyempre, nini nga buntaga, Bern. Natay bagong membro sa Shutdown Gang. Oho. Ready na ba na ang iyahangon sa Ready na. Ready na. Oh. Pagkagwapa Gwapa na kayo niya akong sister. naman ni abi ko bag basta magpademya kay mga kuan, wanay alaga sa kaugalingon kanini samot na ni kagwapa no ni siya. Grabe. Mga kagahi. Kani Basta kauban na mo yun ni. Oo, na-abilya po ni siya sa Shutdown. Oo. O sa ka-TV personality og negosyante. O matag Christmas actually nagsugod ra man gyud ni siya sa gina-feature yang negosyo matag December. Oo. Pero ni gawas ang iyang pagkakulba man din ni siya maghimong host day. Kenes ha. Ay, cool ba ni? Kulba man day kayo. Ni gawas. Oh. O inchi kay tanang gitan ora namos monitor may galaw. Kulba gyud kayo. Kanang asa man iyang kuan niya? Kinsa iyang technical director rin napita? Direct. Direk. Oh, o syempre, ato ang makauban karon ipaila-ila na nato. Yes, ang atong main host dati sa Mag TV na Asenso ta. Mga negosyo ang iyang gina-feature ani. Alright? Wailain ang gwapa, nagkabata, burag vampira di kakatiguang, si Mami Margie Velasquez. Good morning! Hello, sis! Little girl, Yay! Uy, ganito lang. wherever you are. Hello, sis! Sis Marge! Hi, maayong buntag. Da- Bernie B, maayong buntag. Merry Christmas sa tanan. Maayong Pasko. Zhao Shanghai! Ano O di ba? Niabot ko nga andam na ay duha ka star. Agta mo ni Brother Arthur ni Bernie, ang duha ka star, di ba sa Pasko. O sis, ni hao ma! Han how, very good. Xinjiang Jai Kwaile! Merry Christmas! Kyla, Happy New Year also. Yeah. Kabalo gire ka ha? Of course. Gipraktisan na ni mo na? Of course! Pag-iotro na, pag-iotro. Damdaman, di praktisan. Pag-iotro ka na straight. Ha? Napaisa, sige, kagahian. Sige, papa-impress kang kuan. Zhao Shanghai! Good morning! Good morning, Tauan. Salamat sa Google. Salamat. Yes, salamat sa gwapong nga internet. Kabi na ako, mahiwi ang akong baba, ang akong naong ginaw niya mulihok. Mami Marge, we miss you. Kumusta We miss you, naman? Bern. Mauni. Racket sa Pasko, wala na lang Walay tayo. racket. Wasa tayo rakitero. And talking about racket, kaya kamo, mga events, mga events host, TV host, sis Marge, giyon sa pag-adjust para may bala po sa itong mga mami diha nga katubitaw ang ilahang unsa grabe kay sila ka-outgoing nga mga personality katong mga ga-host yun og mga events, mga parties ana giun sa pag-adapt, giun sa pagdawat nimo ni nga kabag-uhan nga ni-adjust dayon ka karon mag-usa ka tuig na ta niini nga pandemya. Pag moingon kag adjust because of the pandemic lugar nga nahitabo, ang kinahanglan na gid nato buhaton is mangita taglaing pamaagi. Kung mawala lugar ang isa, kinahanglan nga mangita taglaing paagi nga makasubstitute atong income nga nawala. So ang daghan ug ang uso karon is ang home-based business in which katong pandemic naka-start pud kog akong kaugalingon, nagbuhat og chicken spread, ingon ana. So at least nga na ako'y gabuhaton sa sulod sa balay and at the same time gakita pud. So dili pwede na ay katalagman or na ay whatever lugar nga mga hagit nga niabot nga magpadala na lang pud ta sa atong gibati. Kinahanglan nga kabalo lugar taon saon pagbarog. Bisag hinay-hinay basta kay at least na ay gabuhaton kaysa totally wala gyud. Kinahanglan ba nato nga kanang female host diri ba kay Murag bagay yun kay na. bidli na kay ning kitang duha. Tantangon ako ang star kay duhara ra ba ni kay kung maapil ko dapat tulo na di man tulo ang star ako. Di ta ka-afford ani? Tama na si Marge no nga kanang kinahanglan mga mamis nga naa mo diha kung nay nawala nga income pangitaan dahil na unsa ikapuli niini. Yes, kani si Mami Marge also every December ang iyang business ani mga Christmas decors pod. Kumusta man Mami Marge yang ingani nga nga pandemic man? At first nag-una-huna gid ko nagtuo ko nga basin dili kaayo maayo ang sale sa
decor karong tuig kay tungod lagi aning pandemic nga nahitabo. Ginagmay lang sa ang akong gi-order sa sugod kay lagi nahadlok ko nga what if magpagawas ko dako nga kapital and then di ay nako mahalin. Pero realize pud nako nga taliwala di ay sa kalisod nga gibati natong tanan. Gusto gihapon na ay part sa ato ba nga gusto ta nga magmalipayon gihapon pag maghiusa ta sa atong pamilya bahalag wala ta sa gawas, wala tay party, bahalag kita ra nga naatay gamay nga Christmas tree, naatay mga sigapalong nga suga para ma-remind ka nga unsa ba gyud ang tinuod nga diwa gyud lugar sa Pasko, which is magkahiusa ta ug labaw na katong mga pamilyado nga naay mga anak kay murag kani man gud as parents mo ni siya ang atong challenge sa atong kaugalingon nga dapat mapadako nato atong anak nga naa sila'y mga gwapo nga mga memories sa ilang pagdako kauban ang ilang pamilya. Correct. Tama. And isip Kay usa ka madala gud ni nila. tinuod. pagdako. Isip usa ka mami, giunsa po nimo pag-prepare ang imong mga anak nga pag-equip sa ilaha nga mga anak medyo unsa taron ha? Oh. Kanang medyo ang panahon Hugot karon. hugot Oo. bakosta karon. And how did your children accept that kanang realidad nga gikan ninyo? Giunsa niyo pag-convince sa mga bata nga anak, di lang dapat si mami ug daddy ang maghugot pakuson ha. Kinahanglan kamo pod hugot bakos tang tanan. Oo. Actually, dili na kailangan og daghan nga pagpasabot sa ila kay luckily kani akong mga anak medyo dagko na manggod ni sila Brother Art. Waday na masundi. Oo. Dili naman mo sugot-good ang akong bana. Ako Ay, Brad ha, Brad. Bantay na inana si Brad ha. Kulang na ni siya og birada gamay. Ay. Good morning, Brad Francis. Good morning. I love you. Nami daghang Biramax Ay, Brad. Biramax na mo diri ha. Oo, Biramax. Yes, yes, yes. Nakugid kay sa TARP. Oh, how did your children cope with that? O since dagko naman sila, makita na nila sa news, makita na nila everywhere sa social media kung unsa gyud ang kakahitabo sa kalibutan karon. So dili na nako sila angay pasabton, sila mismo kabalo na ana. In fact, kabalo sila nga dapat mutabang di ay naamang gamay nga negosyo kung mama nga chicken spread oy mutabang di ay ni dapat. Mutabang upang bugas, mutabang og prepare lugar sa katong mga ingredients lugar sa pagbuhat sa chicken spread. Ga-deliver po ng mga bata, ga-deliver po. Ga-deliver po. Ang akong anak kabalo naman mag-drive. Very good. Aha. Mugin akong gusto nga itudlo po sa akong mga anak ko. Dili kay sige lang Si Ella? computer. Si Ella mo drive na. Sila tulo. Ana, Mo deliver sa silang soft drinks diha sa kwan. sila nga si Smars ug Brother Francis Byrne. Well-traveled ni nga family. Una sila layo pa lang mag-travel no sa. Did you anticipate kani nga health crisis? Nakaplano ba mo before sa pandemic nga sa 2020 mao ni ang lugar nga ato adtoon? Yung ana. Well, naay mga plano pero tanan to siya wala lugar na hitabo tungod sa pandemic. Oh. And then mula gito just like what I said kaganina, dili na nako sila kailangan i-explain pa kaayo sa mga bata kay kasabot man gud kaayo sila ug unsay kakahitabo karon. Like online na ang ilang klase sa una physical baya tanan kailangan. Tinuod. Kailangan. So with that alone, kabalo na sila nga nalahi gid ang tanan, nalahi ang landscape, nalahi ang kinabuhi, nalahi gid tanan. Alright. Akong eldest, incoming freshman man siya, college student, but di siya kalarga lugar sa Manila, kay tungod lagi aning pandemic na nahitabo karon. So online, kabalo siya nga kinahanglan next year, since mag face-to-face na, kailangan mag-save up na siya daan. Karon pa lang ang yang mga gakakuha lugar nga mga monetary nga regalo every time a birthday or sa mga special occasions or dagko iyang grado, iyan na nang ga-save. Kay para next year daw, kung mag face-to-face na, puhon sa Manila, na siya ginagmay lugar po niya nga, dili na lugar magsigi o pangayo. For sure you have so many friends, no? Nakadagan kay mga amiga, amigo, nga medyo naapikhan yun ani nga atong sitwasyon karon. Unsay imong kasagaran ginatambag sa ila si Smarts? Even before ni nahitabo, let's just say katong sa mag-TV pa lang lugar ning tanan, before lugar to siya na nahuman ang programa, for me nagid ko og sulti sa ilang in life, dili gid pwede nga isara ang atong saligan nga negosyo.
Ang asawa isara, ang kwarta dapat daghan. Grabe, emphasize man yun. Emphasize man yun. Usba to. Pag-iusap na rin pa ko sa to. Usba to. Kita permi sa atong mga atong mga advice. Usarag yun ang asawa. Usara gid ang asawa. Pero ang kinitaan dapat daghan. Oo. Nabali ni sa akong kauban. Nabali man din niya ko. Usaray ang kinitaan pero daghan siya ginauban-uban. Agoy. Ana. Lain ra ba daw nang ingon ana kay murag daw na siya uban sa buhok kadugayan lahi na ang kauban. Bitaw. Oy, Mami Marge, as a businesswoman also, nga negosyante ka, no? Kumusta pod ang ingani nga pag-adjust sa labi na kung more into sales manggod imong business, di ba? Kumusta ang adjustment aning pandemic? So far ba naghinahinay na ba? Naka-pick up na ba? Unsang innovation ang inyong gihimo ni Brad Francis? Thankfully, ang amo manggong negosyo, auto supply and office supply. So dili siya apil lugar sa matawag ang dako manggod kaayo nga naigo gyud is the katong mga restaurant business, mga hotel business. Luckily, ang ato lugar ng negosyo, wala lugar dito na bilong. So, dili kayo dako ang naay, of course, nagnaog ang sales, no? Pero wala tay grabe nga restructuring sa negosyo nga gibuhat. Wala man ta na apil lugar adto nga bracket. Well, anyway, And then, Miss Marge, ang unsay mensahe nimo para sa mga mami diha ug mga daddy nga naminaw nato karon for sure na sila nakutlo nga pagtulunan sa imuhang kasinatian. Simple ra gid kaayo in life, kinahanglan nga andam gid tang kanunay. And then at every opportunity, in everything, kinahanglan nga naa gid tay, we have to see, kinahanglan makakita tag maayo sa bisag unsa nga naa ta nga sitwasyon. Like kanang moingon ka nga na-closean, pait kayo kay na-closean ko. Ayaw, kay kanang word nga na-closean, dili na siya pait para sa tanan. Kung ahente ka, na-closean ka, kwarta na, pasabot ana, naka-close ka Close dako deal. na deal. So, in short, ang kung unsa nga naa or kung asa ka nga sitwasyon, depende ra gyud na sa kung giunsa nimo pagtan-aw sa imong kaugalingon og diha pud ka mo tan-aw og asa ka pwede mamaligya. Kung sa init pag gid kaayo nga lugar, kung ang insik ibutang nimo didto, mamaligya gina siya ice water. So di na siya magsiging reklamo, iga nga diri, uy, kaigang kanus amang gini mo bugnaw. Ayaw, pangita og paagi. Ingana permi ang life samtang buhita, mangita gitag paagi always. Kana ang tinuod nga gahi ang mangita. Grabe, palakpakan! Unsa po yung mensahe ni Mami Marge mo mga dating kauban sa Mag-TV? Well, kabalo ko nga, nalipay kay ko kay naamang good ni chat group, nakita na mo ang usag-usa. Like si Mother Jimmy, ang among EP sa Mag-TV, bungga na kaayo ang iyahang cake business. Silang Philip, si Philip na siya isakyanan, anak. Nalipay kay ko nga, tanan sila, may asenso na, ever since lugar nga nagkabulag-bulag ni sa Mag-TV. So si Chuck na Napa, isa diri. Napa, diri. Pakita ka diri sa screen. Napa diri sa nimo ang kasta po, nara. Yung ayaw sige lagi kinong diya sa Corales. O, di ba? Nakaayo bracket, si Juan. Na si Juan diri pod. Actually, ang kaning gahi ni Bay, mao ni siya ang mga reunion junction. So nalipay kaayo ko. Iba karon no, sharing the same screen nga naamo diha, nalipay kay ko nga nagkita-kita tabalik nga maayo healthy ang atong panglawas ug naapod tay income. Wala ba ka nabikil sa akong bagong hairdo? Okay ra ba ni? Wala kayo, dili kayo. Bertie, nakita na ko yung screenshot the other day. Baka kung kay ka, the other day to. Pero karon mas ni bata. The other day to, niya karon kada adlaw na yung mga kausaban. We miss you, Mami Miss Marge. Marge, we miss you so much. Merry Christmas to you. Unsa man ni once a week na ka sa mua, once a week? Daily daw. Daily, Oh, daily. Para kuan. Masabot-sabutan. Alala. Murag mabibo ang atong 2021 ani. Murag mabibo tong 2021 ani ba? Pwede ra man ay mag-zoom kayo. Ano, nanay mang ukray. At least kung kitang laki mang ukray, madunggaban man, pero pababae gani, igor katawan. Uy, kabalo ba mo? Dugay na kay ko wala nakataod og pilok sa akong mata. Talawa? Nakataod balik after pilak. After 9 months. Yeah, si brother, nagdagandagan pa ba si brother?
Aw nagdagandagan painon sa komedor. Thank Mami you, Mar, thank you so much. Mami Marge, miss you. Marge Velasquez, thank you. God bless you. Merry Christmas. Brother Art. Merry Christmas. Merry Christmas. Nakakamiss. Moto ang mga kauban, mga kapamilya. Oo. Nga, I like it. Kung naay na-close, para kung naa ka sa sales sa negosyo, meaning na-close, positive kaya na siya. Naka-close ko og deal. Very good, very good, O very sa good. kaninyo mga na-close na pod ang kasing-kasing. Oy! Lahi po na siya nga topic kung kasing-kasing Sa among na ang pagbalik, sarado. mobile- Gumangya na! Musunod na! Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Stay at home and keep tuned in to Home Radio 93.5. Home Radio Cagayan de Oro. It feels good to be home. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto lamang ang imong mga gitahan. Payakining dughan ko, ano nili akong maskama. Kung sa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Merry Christmas! Ho, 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 ho! Merry Christmas! Nangunta na ako mga anak kung naba daw si Santa Claus unyang gabi. Yung ko nga wala, kay na kuan pa. Kailangan siya iagig swab test. Tapos kuan pa yun, kanang si tao gani, iagig swab test. Tapos kailangan siya i-quarantine, maning Pilipinas, mo nang walay Santa Claus unyang gabi. Di una-una na ako, ay makatipid yung regalo. So, yun na din sila nga, sige daddy, ikaw na lang palit daddy, nailink ko sa Lazada, pandami. Mas nagastuan na noon minoon mga gala, pandami ni kalakihan. 7:39 sa tong oras, ano na ba itong Gugmang Gag serye? Ang katapusan, kay Ugma Christmas naman. O siyempre ang atong Gugmang Gag hatid sa atin ng Biramax Capsule! Miramax, Miramax, Miramax. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Birthday cute. Dagay si pangutan na ba? Gitistingan mo. Ay. Max. Uy, tagay din si Boy Negro niya. Ha? Mo'y bayad na ko. Mulagi yung itugon. Pero na ako yung dala di ang... Ang ingon niya sa ako, pinaskuhan ako siya. Naglisod siya testimony kay we did not be experienced. No experience at all. Alright. Ay kabala ka, Boy Negs. May bahala si mong Biramax Capsule. Nanagi. Ang pukutan, nakakisan niya ni gamiton. Ha? Ang Biramax Capsule, 100% all natural herbal capsule. Dagan kami nadawatan ng mga komento nga na sila inaandan ng mga sexual enhancer nga medyo lahi ang effect nila. Mura silang manghupong, mura mubudlot ilang mata, ug lain ilang paminaw. Tagapalpitit sila. May isog ang dalungan kay Oo, pula init. kapanginit ilang dalunggan.
Kani nga mo ang kuan, sus, dinalay ko mo istorya lagi, pero ay, basta natural lagi kayo may So gala. far, imong feelings normal. Para mas nindot o mas paspas ang effect, ang imong itulak medyo lukewarm water or mga tsaa. Inom ka, tsaa. Pwede po si kwati. Kaya the more init, mas dali siya ma-dissolve, diretso ang epekto. Ang nakalamian ni, karon, pak. Nakatulog ka, kaya kapoy na. Pag mata ni mo, pak na sab. Isiyang mata pa man. Ano, uy, mata pagyapon. Watay choice, mamahaw na sad na. Kinsay abay. Tapos ang, siyempre, pwede na lang ako magamit ron kaya nanguli na ako mga ano. Ano na, tulog ka kwarto. Ito ba silong dito? Mausad. So, nindot yung kayo. Ang nakalami pag ng Biramax, di lang yun siya ingon nga makamaximize sa imong sexual satisfaction. Antioxidant pag siya anti-aging supplement. Talawar ko na akong naong, sus, nagkabata mga gala. Giawat din ako ngayon ko sa barbero nga Jericho Rosales, ang ending na imong OG Diaz. Pero okay ra gyapon. Bosa, mag-Biramax na 269, duha ka capsule na siya mga gala. Pwede sa bae, pwede sa lalaki. FDA approved ang atong Biramax capsule. Good morning! Sa tanan mga hilig og sikwate, mamainit every morning ay nang-ingon gid sila nga burn, tama ka burn. Kung dili ka gustong kape, magsikwati ka na lang. Ta kung sikwati na malang galing, Sabroso Chocolate. Ayaw tumurag pita sa bulwa. Ay, ang nakagwapo mago sa Sabroso, sa walay pagdapig-dapig may gala. Pure cacao kini. Made in. Made in pure cacao. Mo nang nindot kay siya. O actually, good morning dia sa ilang community dia silang mga trabahante. Nakatabang po niya sa komunidad, sa mga farmers nga nagtanom og kakao. So kamo, kung madto mo sa mga grocery stores, madto mo sa mga pharmacy, pangitaan ninyo ang tatak Sabroso. Sabroso Chocolate. Ladies and gentlemen, in the house right now, the celebrity taxi driver, Lito Inglisero! Mahirap, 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 mahirap. Ano di masamulos pagkapugi? Yan ang giputol, yan ang Puro naman gaputol mahirap. yun eh. Mahirap pa siya kutob. Yan ang gaputol. Lito Inglisero! Mahirap, mahirap, mahirap. Wala gay pugi na Wala sa may pugi. Good morning, brother! Very good morning, good morning, good morning! How you doing, brother? So far, I'm very tired of Cagayan de Oro right now. How many days ago? Why? Very, very traffic. Very traffic? Yep. Are you complaining about the traffic? Really traffic? I've complained what happened. Cagayan de Oro was very traffic. If you're complaining about the traffic, how many F in the word traffic? Traffic, para safety, 3 na lang. 3. And if it's traffic, so it means to say you have a lot of income, income. So far, there's a lot of passenger. But during a time, very, very traffic. While traveling the road, almost 2 hours, the passengers go down. they'll just go down because it's very traffic. Very traffic. They rather walk rather than riding the taxi. He talking me, may pa magbaklay. But it's okay if it's very traffic, if the passenger is very beautiful. No. No? No. You don't like it? You didn't like it, the beautiful passenger? Like very miniskirt, wearing miniskirt. No, I didn't like that. You don't like that? Yeah. Because I did not be focused of my driving. Wait, before anything else, you will celebrate Christmas tonight? Is there Noche Buena? Noche Or Buena. not important anymore? For me, if I have, it's fine. If no, it's fine. What is your favorite food? If you don't mind, Lito. So far, my favorite food, I did not be fork. Huh? Fork? Tinidor? Oh. How about chicken? No, chicken? No, I did not. Chicken. Ham? How about ham? You like ham? Yeah. You like ham? My silingan is ham. Ham? Ha? Ham. Imong silingan ham? Ham bugiro. Ito na po ang sumpay! Wala pa day. Sorry, brother. Nalimtan ako. Ladies and gentlemen, Lito's Call of the Day. Every time we love, every time we give, it's Christmas. Wow! Natunong rin may galaw. Dili sa joke. Pangit. Alis dig coat ka na masayod siya dapat.
Gipraktisan no kaya. Again. With feelings. Every time we love, every time we give, it's Christmas. Yeah. Explain. Sa tanang oras daw, dunay gugma. Aha. Sa tanang oras, ihatag sa pinaskuhan. Asa, Dito lang. Dito lang lang. na to. Tiyo sa Uy. pag-explain. speaking of Christmas, Sir Manny day. Ay, Boss Manny. Boss Manny, Merry Christmas. Manny Bolaron. Sir Manny Bularon o si Doktora. Merry Christmas. Bularon family, Merry Christmas. A gift! Sa iyo kong litok. Sa iyo kong litok na. Ito na ba ang sumpay sa atong Gugmang Yak serye? Dear Kagahi Bernie o Kagahi Lito, The hard Bernie and the hard Lito. Merry Christmas ninyo diha. Merry Christmas both of us. Nibiya mangi ko sa kumbana nga si Danny o dito nagikon nakipuyo kang Kaloy. I will go. What do you mean, Gibia? I will be past my... I leave. I leave my husband. I left. I left? Left, right. Left. I left my husband is Danny. I will go to Kaloy. Nag-uban mi ni Kaloy sa usa ka panimalay. What do you mean nag-uban? We live in one house. I will live in Kaloy in one house. Og bisan pa man nga minyo ko, wa ko'y labot sa mga istorya diha. But I'm married. There's a lot of chismis. I don't care. Sa English sa istorya. Talk. Oh. Sa kadagan mga istorya, There's a lot of talk. I don't care. bisa pagdaga istorya, There's a lot of talk. I don't care. apano sa kadlaw ni Ana, niabot ang iyahang inahan. But one day, the mother of Virginia, Tama. Alili, ni Kaloy. my Mama mother, ni Kaloy. my mother of Kaloy, I will. My mother of Kaloy? Kaloy's mother. Niuli man ang mama ni Virginia diya. Ay di si Kaloy galing. Nalipo na sa kugapil. Gahi nga balita. Og ni Palag ang mama ni Kaloy. What do you mean, Nipalag? I will be break. Ha? I will be. What do you mean, isog? Sa? What do you mean, Nipalag? Ni Palag kanang wa ganahi pa. Kasamo ba niya pinanunitag na da? I don't like my relationship. My mother of Virginia. Kaloy. Kaloy. Okay, ane ito mo. This is starting of love life. Kaloy, hay, ragod dali, Kaloy. Mami. Kaloy sa pa ka nagmami nga nanay man imong tawag na ako. Sa subdivision naman taga-puyo, good mami. Pag subdivision na Yeah, ka, ang tawag di na nanay. Have you go to subdivision, I don't care nanay. But I care mami. Kaloy. Mami. Kaloy? Mami. Kaloy. Mami. Ito sa may plano ni mo ni Virginia. Imo na sang lumluman dahil. Hindi rin nas balay mo. Pasi nakalimot ka ba? I-remind lang ta ka ba? Nga minyo biya na si Virginia, ha? I don't care kung ninyo siya. Importante. I don't care. Ex man I ako don't siya. care. O siya? Wakay labot? Anay. Importante nga. Napukaw ang mong relasyon nga nakatulog na. Si relasyon. Tao siya man. Forever. Ka nga first love na ako na siya ma. Forever lang mo lugar ingan eh. Nga magtago-tago mo ingan eh. Takong imong hunaw-naon. Wa ba yung kay katungod? Kay
Minyo pa na siya. Mabot man panahon ipagawas ra nako siya man, di nang taguan. Pero dili pa karon. O niya, siya may masorte sa mga silingan. Teka, naka-istorya silingan. Pati ang guard sa Westwoods. I don't care. Siya, ingon na ang guard nga. Naglumlong ka babae diri nga minyo pagyad. I don't care. Paghilom na ko diya. Sagpaon ko ng bakbak ni mo na. Malabot-labot mo. Hinumdum ni biya. Kani adto pa bata pata ako gyud ang perminti ko sa imo nga manimba ta perminti nga dito gyud ta mo adto sa Nabali na sa Biblia nga makigminyo kag kana makiubang kag minyo nga babae. Sa dautan ano? Usa? Sa dautan lugar na mo. Ay, sus, Ginoo ko pa. Sa tinod anay lang. Kabalo ka ma. Ang dautan ana kung magpadayon siya sa kasakit siyang kinabuhi. Bisan pa. Sa tinod anay lang, bisan pa. Ug moingon ka sa ako nga way nada ilang panagminyo, ila man ang problema. Di malimo na problema. Ano imo man ang problemahon? Ma. Kabalo ka ma sa iyang kasakit ma. Gusto na ako siya mabangon ma. Pero lagi doy. Kay og gisakitan siya ma. Gisakitan bud kumagatan-aw siya ma. Ya karon, gapil-apil ka nga. Ginikanan ra ka. I don't care. Unsa naman taong kadong? Gipakatao ta kag maayo. Sa una, gipaubang kita ka sa simbahan kay abing na kung magpari ka. Usay, kalima kita mga lawat para lang kita nga mabuot ang anong ingani nga makipuyo ra ka sa babae nga minyong dako. Ma, kung panahon na gani sa gugma ay nagapil-apil. Ako na ni. I don't care ma. Kagaya na makinimog ulo to. Ma, Naunsa na mga dili na ikaw, lain ka nga lalaki, naunsa na mga kadong. ma, Katoliko ka, Kristiyanos ka. pasaylo ako ma kung musupak ko ni ma ni. Di na ako mapugna ni mo ma. I don't care. Oh, ma, Naunsa na kadong. nai 20 mil mo. Unsa? Ma, oh, nai 20 mil pag suri-suri dito kay Pasko karon. Ako ano dong? O imo na ma. Basta ang ako lang yung hangyo ni mo ma. Para maayo ang atong flowing sa atong relasyon. Ay ko gilabti panahon sa kong panagugma ma. O, imo na ng 20 mil ma. Ako ano dong? O, imo na na. Sa tinod-anay lang dong. Pangitag batanon ma. Sa tinod-anay lang dong. Oh. Ang Biblia nag-inon. Oh. Na kung magmahal ka, di ka mamili. Mama, dungaging 5 mil mo. Dungaging 5 mil. Kabalo ka dong, ang importante yung gidong nga hap sa inyong panag-uban, nga ang Ginoo sinto siyang guma, dili man sa ingon nga minyo sa ato din siyang i-judge. Kaysa bagay, wag ko ta kabalo sa iyang Maganang paghapon. medyo imong buhok bitaw ma. May pay magpaparlo ka. Nay 2 mil diri dog. Kabalo ka dong sa tinod anay long, nalipay gibiya ko dong, nga ikaw nagmahal o nay babae nga ni alagra nimo. Nalipay ko nga nag-uban yun man nga panangalay. Murag imong sinina bitaw karon man nakadaan na. Dapat every year ka bag uma. Mo ba? Oh, nay 5 mil idogang maadto dito sa Dong, ma. sa tinod anay londo, giragin ako ni giampo dong nga makakita ka sa imong partner. Dakong kalipay na ko dong. O, dili na to ni tiwason no. Dili man na ni, dili na yung manon na nato ni. Kalami ba ni masag paon mo? Murag naw kwarta mo. Dili na. Ay kabala ka dong. Ay kaning kwartang yung may hatag. I-donate ko sad ni sa simbahan. Nalipay ko kay kalit lang ko nadawat sa ginikanan. Ni Kaloy. Hapsay na mi og wa ko nag-expect nga nagdungan mi og shopping. Magsalad daw mi unyang gabi. Wow. Amis. Macaroni salad ug fruit salad. Og iyang gikalipay nga niabot daw ko sa kinabuhi sa iyang anak. Kwarta ra mga higala. Munanda ko akong pasalamat. Kay bisan pa man sa akong sitwasyon, nadawat gyapon ko niya ngayong ani ang akong kahinatnan. Munang giingon nga, Merry Christmas. Kami mo dahil sa akin ang dahigon Umabati ko sa aming batikuson Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Pitok Kainibay
importante pa ba ang Noche Buena? Ang ingon, dili pwede, wala pa. Dili pwede, wala. 35%. Ano ingon nga okay ra nga wala, okay ra nga Uy, kita nidaog sila, 49%. Kung hatnan sa silingan, mga bagagnaong. Mga bagagnaong, 16%. Merry Christmas day sa ato ang mga shout-outers ug mga followers. Layfield Dagala, Merry Christmas. Merry Gertz Christmas. Jewel, Pads Tiber, Mozarap, thank you. Og si Machi, bro Machi, impas, isa ra gyud ay. Hermilo Abaw, Merry Christmas ninyo. Joke del Rosario, brother. Hairstyle daw ni mo, Bern. Echo, is that you? Nanghupong lang ni Gaw Eko. malo daing buna og sa daing family. Merry Christmas, Catherine McLean, Raquel, good morning. Sophia Belated happy birthday Doktora Cristina Pilaes sa Philippine Red Cross Miss Oro CDO chapter. O hello ko ka Ma'am Angie Cabig sa Department of Agriculture. Joy Martinez, Merry Uy, Christmas. Ato na lang po di great Merry Christmas at mga mayors natong nga bisitahan, labi na kang Mayor Jenny Uy sa Villanueva. Mayor sa El Salvador, maaptikon kayo. Yes, Mayor nga Edgar Lignes. Mayor mo, salamat. Merry Christmas. Merry Christmas. Mayor Moreno, Oscar Moreno, nagpadala og ka ng gift Oy, packs. salamat, Mayor. Salamat. Thank you. Bernie Mendoza, pakikiris kong anak karon, birthday niya. Happy birthday kay Gisea Faye Mendoza. Good morning. Oy, nananawagan si Joseph Clint Picardal, nawala nga pitaka na ang lisensya og rehistro sa motor. Pagikan sa makanan padulong sa uptown kung namoy nakita nga pitaka tapos nakita niyo yung lisensya kay hasol na pa kayo magkuha lisensya karon palihog pakiuli, pwede niyo ihuli diri sa home radio or pwede po niyo i-contact ng mga numbers diha nga inyong nakita sa iyang pitaka. Salamat daan ha. Merry Christmas yung tanan mga kagahi. Nagkakasalamat sa pag-uban-uban mo ugma. At ang iyang ato ang Christmas special Yes. natin mga gipang Gahi kaya mo mga guests. Siyempre ang una si Becoming Filipino. si Kulas nga medyo injured karon pero positive pagyapon. Kala makakutlo mo mga kaayungan diya. Tapos tanawan ninyo kung tama ba akong linking verb sa pag-interview niya ha. Og siyempre kauban nato ang atong Archbishop Emeritus Ugma. Na si Archbishop Tony Ledesma. Daghan tang makutluan diya og mabuutan mo nining Paskuha. Og makita ninyo nga naamang gyud ko may gala. Mora siya gibubuan og holy water nga 5 ka litro. Yon ana. Daghang kay salamat sa pagkayubang kanamo mga kagahi. O magkita-kita na punta ugma pohon. O Merry Christmas yung tanan. Timan-ing ang katawan nga dunay gay ug lindong baruganan. May tampong kalambuan alang sa atong katilingban. Kini yung sulugos kahanginan Art Bonhoc Jr. Og siyempre numdumin ninyo nga ang bana nga gahi sa uban. Di nagyod muling kini si Bernie Bitok-Bitok. Merry Christmas dinigikan sa Gahi ni Bay. Kami mo dahil sa aking nadahigon umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Kain ni Bay, kain ni Bay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home.